Magdulay lang ko sa tindahan, noy. Huy, ana, namungkag naman ka din, ha? Agbot man ka. A few moments later. Magsilpon sa ko, bye. Na po ni siya, mangilog na po cellphone. Abrihan sana ko, be, kay Luoy. Ako na sa danang cellphone, be, kaganina ka. Hish, bago pa man gani ko. Hish, gabig bago. Bahala ka din, hoy, mag-cellphone ako. Hish, gabig ate. Magdulay lang ko sa tindahan, hoy. Huy, ana, namungkag naman ka din, ha? Agbot man ka. Bukti ka nga, ate. Ate. Si Ana namuskag dito sa tindahan. Bago, ako naglimpyo dito. At tuon na ko dito, be. Diri na ka. Ay, Diyos ko, Ginoo. Nakusama mo po dire. Bago, ako naglimpyo. Ngano namungkag na po ka dire? Sorry, ti. Sorry, gyapon si Muna. Paglimpyo dire. Bala ka dito sa telik, Sara. Bahala si Muna. Ate na ko mga ate. Alexa, paglimpyo na dito ka. Sige na kag cellphone. Ah, sige na lang, be. Yes, yung nagay nagbungkag dire. Ako palimpyohon. Hawa din na, be. Manlimpyo ko. Sige. Lain na, ate. Uy, ako'y palimpyohon. Manlimpyo na lang ko. Sarada na lang ako napuntahan din. Limpyo na ko, oy. Hay, salamat, human ako. Gawas na ko, ingnan ako si ate. Ate. Human ako. Panilig na dito ba? Ilapay ko na cellphone. Ilapay na ko na ay. Panlimpyo na dito. May pagwa ko na mungkag. Sige, timang limpyo na ko. Isahan, bakit nga ito ba? May pagwa ko na mungkag. Ay, salamat. Human ako.